Good morning, guys. Good morning, mga igsoon. Have a blessed and glorious Sunday to each one of us. Dili ko muwali, no? Dili ko muwali. But this morning, kanang nalang ko i-encourage ninyo ba na ko idasig ba? About ani bitong mag-vlog, mga igsoon. So, ako personally, the reason nga nung nag-vlog ko, naghimo ko nga ni mga igsoon, gusto na ko i-glorify si Lord kanunay. Gusto lang na ko ipa-viral ang pulong sa Ginoo. Gusto na ko ipa-trending ang pulong sa Ginoo. Gusto na ko mahimong libak o chismis ang pulong sa Ginoo, no? Nindot hisgutan ang pulong sa Ginoo, mga igsoon, kay naingon sa siyang pulong, mahanaw man ang langit ug ang yuta pa niyang pulong, magpabilin jud hangtod sa kangtura, no? So, ako mga igsoon, personally gusto ko mudasig ninyo, encourage nga mas maayo mga igsoon nga kana bitawng kanang mauban yan nagplano mo nga mag-vlog, mas maayo siguro mag-start ang mag-vlog para sa kamayaan sa Ginoo. Kanang i-vlog ninyo kana bitawng mga Panginoon gyud kanang about the word of encouragement, word of God. Kay ako nabantayan karon kusog kayo ning hatag og impluwensya ang social media sa mga tao, no? Sa ato ang society karon mga igsoon sa kalibutan, ang social media ning play og important role ba, no? So para nako, no, mas maayo mga igsoon nga ato kana bitawng atong ipa-viral si Lord diri sa YouTube, no? Atong igitawag og atong ipakatap ba ang pulong sa Ginoo. Dili ingon ta nga magpasikat, but gusto lang mas maayo mga igsoon kay ngano man bantayan karon daghan mga vloggers, mga igsoon, mga sikat kaayo, but ang uban nga gipang-vlog nila mga igsoon dili gyud ingon nga makapanindot sa atong spiritual life, no? Makapalig-on sa atong pagtuo sa Ginoo, makapa-close na to sa Ginoo, makapadasig, no? Ako nabantayan daghan kay mga nag-trending, nag-viral, mga sikat kayo mga vloggers, ang ilang mga gipang vlog is mga jokes, ang uban binastos, mga bisan unsa na lang, no? About sa family, about siguro maayo siguro para nila, but kita mga igsoon, mga Kristohanon, I encourage you mas maayo mag-vlog ta, mag-post ta, mag-upload ta mga videos mga igsoon nga mga video nga nakapahimaya sa Ginoo, no? Kita may mo influensya sa kalibutan, dili kay kita may ma-influensya sa kalibutan, no? And then while mag-vlog ka mga igsoon, nagplano ka na mag-vlog, sayon ra kay na, no? Og na kay mga friend ana patudlo lang mo, no? Mag-create kag imong channel na sa YouTube, sa setting mga igsoon. Ako gay nagsuway-suway ra ko, so mag-start ka mga igsoon og vlog mga igsoon, then mag-post na ka, encourage yung mga igsoon. Kuan lang nino pagdasig ba nga dili ta ma-discourage mga igsoon kung wala pa yung subscribe na to, wala pa yung view, no? Gamay pa dili ta ma-discourage mga igsoon kay in the first place ang ato pang Ginoo man sad ni, dili man niingon nga to impress, to please men, no, people, pang Ginoo ra gani ato, ano. So ako pong nabantayan mga igsoon, basta mga word of God gani, usahay labyan ra na nila, dili kay na nila i-click, usahay basta mga pang Ginoo, mga godly message, word of encouragement regarding the word of God mga igsoon, dili kayo na nila i-click, no? But normal na sa kalibutan karon mga igsoon, so dili ta ma-disappoint, but magpadayon lang gyud ta kay mao ni atong mission mga igsoon, mao ni ang purpose nga nung giluwas ta sa Ginoo, kay aron ang kaluwasan nga atong nabatunan ato pong i-share sa uban, kay kitang tanan tibok kalibutan, tanang tao mga igsoon pakamatyan ni Jesus Christ, no? So mao na nga kita mga igsoon nga nakimalos kamatuan, nga encourage you mas maayo mga igsoon nga mag-vlog ta para sa Ginoo. Ang kaning YouTube mga igsoon, once again ato ning punon og word of God, ato ning punon og mga pulong makadasig, pulong nga makapaduol nato sa tiilan sa Ginoo, no? So mao ni akong encouragement ninyo di aning taknas kabuntago, no? Mao ni akong encouragement ba kay once again kusog og impluwensya ang YouTube karon, ang social media kusog kay impluwensya. So mas maayo siguro nga atong sabayan ni siya bitaw nga ang ato palahi ta atong i-trending, ipa-viral ang pulong sa Ginoo mga igsoon. That way for sure mahimaya sa Ginoo, no? For sure mga igsoon, mag-glorify si Lord sa atong buhaton. So basta atong motibo maulang na, atong motibo walay lain, dili para ma-famous, dili para masikat, dili para mailado, but aron masikat si Lord sa atong kinabuhi, aron ma-viral, ma-trending ang pulong sa Ginoo, no? So kung sawa nakitaan. So mauro ni mga igsoon, have a blessed Sunday. Manimbata, no? Manimbata bisan sa balay lang, no? Continue to serve God, continue to be grateful for God mga igsoon in the midst of this crisis. Continue to have faith, no, to God, no? Mauro na mga igsoon. So managingon nga so pag-start na tag vlog mga igsoon, no? For the glory of God. Amen. God bless.